gibalik sa tiilan sa Ginoo. Kanunay kong malipayon, kay siya nagtabang kanako sa kadugay ng panahon. Si Jesus akong dawaton, dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Karon na hinumdum ka ba sa imong pagkadautan? Nakapamalandong ka ba nga si Jesus nahigugma? Busa karon paghinulsol, duol karon sa Ginoo. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Pagkapait palandungon, nga ang Diyos nag-ingon, ang mga walay pagtuo isalibay sa kalayo. Busa karon paghinulsol, duol karon sa Ginoo. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Mayong buntag mga kaigsuonan. Nining kabuntagon akong gipasalamatan ang Ginoo diin aniya kita igsuon sa usa ka tulumanon lanog sa kamatuoran part 2. Pero before ta magsugod mga kaigsuonan, ako kamong gihangyo mga minahal nga higala ug mga kaigsuonan alang sa ato nga opening prayer. Magampo ta. Dalaygon og silimbaho namong Amahan, ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Ini mataho mga takna sa kabuntagon, nagaduol kami sa imong halangdon ug hamili nga presensya. Amahan nga balaan, ining taknaa, pasayloa ang matag usa ka namo, diin kami napakya sa unahuna ug sa among pulong, aron takos kami makaduol sa imong trono ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahi Ginoong Dios, ani kami sa usa ka tulumanon lanog sa kamatuoran part 2. Kini nga tulumanon amo kini nga gi hatag ngadto sa tanan nga katawhan sa tibuok naong sa kalibutan, nga diin sila patalinghog sa mensahe gikan sa balaang kasulatan ug maandam ang matag usa ka namo alang sa imong nga pagbalik. Nining takna sa kabuntagon samtang kami tuon sa imong bililhon nga mga pulong. Nagampo ako Ginoong Dios ang matag usa
kanamo karon nga naga-open silang tagsa-tagsa ka mga cellphone, ang amo nga minahal nga mga higala, minahal nga mga kaigsuonan, ingon man ang amo nga minahal nga mga interesado o mga Bible study, nagaampo ako amahan nga balaan kung unsa man ang gipamati sa ilang panglawas sa matag puloy-anan nga among girepresentaan ni mga takna, nasayod ikaw Ginoong Dios sa among kinabuhi nga dili kami malipayon na magatuon sa imong pulong Ginoo kun aduna kami mga balatian nga gihambin sa among panglawas. Busa ako nagaampo kanimo amahan na ang imong bendisyon o panalangin matagamtaman sa tanan nga mga viewers nga patalinghog ni mga takna. Ug ako nagaampo dili lang kanila, lakip usab ang pamilya nga ilang representan nga itugot Ginoong Dios nga ang matag usa kanamo maandam ug mahimo kami nga makatagamtam na imong giandam kinabuhi nga wala nay katapusan. Ining takna ako nagaampo Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin sa tanan usab namo nga mga sakop nining bando sa fellowship ug itugot Ginoong Dios nga ang tanan namo nga mga kaigsuonan, mga higala, mga interesado nga walay usa ka namo nga mawala, kaming tanan makatagamtam ang kinabuhi nga wala nay katapusan. Salamat Ginoo na ikaw nagahatag kanamo kanunay sa panalangin, ikaw naghatag kanunay kanamo sa among gikinahanglan sa matag adlaw. Ug salamat sa pagtubag nimo sa among pag-ampo. Amo kining ginasalig sa ngalan ug gahom ni Hesus nga manuluwas. Amen. Ini mga taknaa, mga kaigsuonan, ako kamo nga gipasalamatan o sa dili pa nako isugod ang atong nga pagtuon. Ako unang gipasalamatan igsuon ang ato nga mga kaigsuonan nga nagahatag og makanunayon ining ato nga mga kahimanan sa ato nga buluhaton. Akong gipasalamatan igsuon ang pamilya ni Engineer Israel Reformina, uban sa iya ang buo nga sakop sa Banay. Ako gipasalamatan usab ang atong igsuon si Engineer Kalapis Abner, uban sa tibuok nga Banay nga diin kamo nagahatag og kusog sa suporta alang sa ato nga buhat. O ako usab gipasalamatan Ginoo ang ato nga presidente sa fellowship, Elder Narciso Monteclaro, kauban sa iyahang Vice President si Elder Gaga Perolino, ug sa tanan mga kaigsuonan nga mga elder nga sakop dinhi nga bando sa fellowship. Dili na ko igsuon ilitok ang tagsa-tagsa ka mga ngalan apan ako ingon igsuon salamat kaninyong tanan nga kamo walay hunong sa pagsuporta sa ato nga buhat. O nining mga taknaa ato karon ipadayon igsuon ang ato nga pagtuon sa miagi may kalabutan sa Trinity. Atong makita og atong matun-an sa miagi nga pagtuon nato igsuon kon napamatud-an ba nato sa balaang kasulatan nga ang amahan mao ang Dios. Ato kanang nabasa natay mabasa sa Biblia. Ato napamatud-an nga ang anak Dios, ato napamatud-an sa balaang kasulatan. O sa diha nga gipangutana si Kristo sa mga Hudyo, ang gitubag ni Jesus Christ igsuon nga ako ug ang amahan usa ra kami. So mo ni iyang gitubag igsuon. So niabot ang panahon nga atong gipangita sa balaang kasulatan uban sa ato nga pagtuon may tungod sa Espiritu Santo. Ug dito natapos ang ato nga pagtuon, ato ipadayon mga kaigsuonan, no? Ang balaang Espiritu Santo kung imong tan-awon sa sinugdanan sa pagbuhat sa kalibutan igsuon, ana ang balaang Espiritu Santo. Dunay mga hulungihong sa kadaplinan nga ang Trinity iya na sa pagano, no? Ato ning ayuhon og susi igsuon. Kung tinuod ba nga ang Trinity iya sa pagano, igsuon atong nakita sa balaang kasulatan wala pa'y tao sa kalibutan og mismo wala pa mabuhat ang kalibutan, ana ang tulo igsuon.
Naana ang amahan, naana ang anak, naana ang espiritu. So kining tulo mga kaigsuonan, kanya lain-lain sila og mga buluhaton. Nganong namugna ang tulo ka ngalan igsuon sa Dios nga amahan, Dios nga anak ug Dios nga Espiritu Santo tungod sa kaluwasan sa tao. Sa diya nga nakasala ang tao mga kaigsuonan, imong makita sa balaang kasulatan, mao ni ang unang higayon nga diin namugna ang buluhaton sa anak, buluhaton sa Espiritu Santo. Atong nakita nga sa paglalang daan sa Dios sa kalibutan o sa pagbuhat niya sa tao mga kaigsuonan, ning sulti ang maong pulong sa balaang kasulatan, atong buhaton ang tao sumala sa atong dagway. Sato pa, kung paminawon nimo ang sugilanon igsuon sa maong mensahe, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, dili kay siyara, nasa igi kahinabi, nasa igi ka istorya igsuon. Tungod kay buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, nasa kauban. Now kay wala pa may tao ni anang panahon na nganong makaingon man ang mga tao igsuon nga iya ni sa pagano, nga wala pa may tao aning panahon na. Og labaw sa tanan, makita nato sa Juan 17 versikulo 5 nga nag-ingon si Jesus Christ igsoon, amahan pasidunggi ako ni anang kadungganan nga imong gihatag kanako sa wala pa ang kalibutan. Meaning igsoon, wala pa ang kalibutan, naa na ang anak. Kay ang anak mga kaigsuonan sumala sa balaang kasulatan, adunay sinugdanan. Pero ang amahan walay sinugdanan ug walay katapusan. Pero ang anak na ay sinugdanan. Tingali mangutana ta igsoon, asa man mabasa sa Biblia nga dunay sinugdanan? Yes, basahon nato igsoon. Basahon nato igsoon sumala sa mabasa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1. Diyon sa pagsaysay sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 igsoon, atong makita nga kung unsa ang nakasulat sa balaang kasulatan. Atong basahon igsoon. Juan kapitulo 1 bersikulo 1. Ingon dinhi pagsulti. Sa sinugdan, mauna ang pulong. Yes, tunay sinugdanan igsoon ang pulong. Ug ang pulong, uban sa Dios. You see? Sa sinugdan mao ang pulong, tunay sinugdanan. Ug ang pulong kauban sa Dios. Ug Dios ang pulong. Ato makita igsoon. Nga ang balaang kasulatan tin-aw nga nagsulti nga sa sinugdanan mao ang pulong. Dunay sinugdanan ang pulong. Mao ni si Jesus Christ igsoon. Og ang pulong uban sa Dios. Tama. Og Dios ang pulong. Ato pa. Dios ang pulong. Dios pud ang amahan igsoon. Okay. Niining puntuha. Atong lantawon mga kaigsuonan nga aduna may sinugdanan, buti pasabot. Ug dunay sinugdanan, gipanganak siya. Kay doon na may sinugdanan. Atong basahon igsoon, sumala sa mabasa sa Biblia. Kana ang atong pagtuon sa balaang kasulatan mga kaigsuonan, ato i-prove kung unsa gyud si Jesus Christ sa iyang sinugdanan. Ingon ang Salmo kapitulo 2 bersikulo 7, ingon dinhi pagsulti. Magmantala ako sa sugo. Si Jehovah nag-ingon kanako, ikaw mao ang akong anak, gianak ko ikaw niining adlaw. Kasi si Jesus Christ igsuon sumala sa Juan 1:1, dunay sinugdanan, ug ang sinugdanan mao ni ang iyang pagpakatao, pagpanganak. Kinsay nag-anak igsuon. Ang iyang gisulti dinhi sumala sa mabasa inyong mamatikdan, magmantala ako sa sugo, si Jehovah nag-ingon kanako, ikaw mao ang akong anak, gianak ko ikaw niining adlaw. So, makita nimo mga minahal nga higala ug mga kaigsuonan nga dunay sinugdanan si Kristo tungod kay siya gipanganak. Ingon dayon ang mga tao, sa ato pa babae di ay nang amahan. Abagoy amahan nga babae. Okay, taga na to tag usa ka ebidensya igsoon. Walay butang nga dili mahimo sa amahan.
Ang amahan igsuon nga Dios nagbuhat siya mata aron ang tao makakita. Ang Dios nga amahan igsuon nga nagbuhat og mata, wala ka siya'y mata, 100% na siya'y mata. Ang Dios mga kaigsuonan nagbuhat og tiil sa tao aron ang tiil sa tao makalakaw. Ma-imagine mo igsuon, ang nagbuhat wala kay tiil. Yes na agad siya tiil igsuon. Tungod kay nagbuhat man siya tiil aron makalakaw ang tao. Ang Dios nga amahan mga kaigsuonan nagbuhat og babae aron siya manganak. Dili ka makapanganak ang atong Ginoo igsuon. Wala may butang nga dili mahimo niya. Yes, 100% mga kaigsuonan ang balaang kasulatan klaro og tin-aw nga si Kristo dunay sinugdanan kay gipanganak siya sa amahan, sumala sa mabasa sa balaang kasulatan. Karon, atong makita igsuon sa balaang kasulatan nga ang Dios abughuan. Ang Dios abughuan igsuon. Tungod sa pagkaabughuan sa atong Ginoo mga kaigsuonan, nag-ingon siya, dili ka magsimba og lain nga Dios, gawas ka nako. Klaro og tinaw igsoon ang mensahe sa amahan, dili kamo magsimba og lain nga Dios, gawas ka nako. Yes, atong sulayan og basa ang balaang kasulatan, wala ba magsugo ang amahan nga simbahon iyang anak? Atong basahon igsoon. Ganang mensahe nato aron makumpleto ta. Sulayan natong basa igsoon atong adtuon ang mabasa sa Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 6. Niya atong mabasa igsoon. Sa dihang gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, miingon siya, kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel. Kasi sugo sa amahan igsoon. Ipasimba ang iyang anak. Wala siya mag-ingon igsoon nga dili pwede. Ipasimba ang iyang anak nga mao si Jesus Christ sa tanan nga mga anghel sa langit nun nga puloy-anan. Ipasimba siya. Kay nga naman sa diya nga musimba ang mga anghel, piniko ang ilang mga tuhod ngadto sa anak, nagsimba pud sila igsoon sa amahan. Tingali makaingon mo igsuon og mga higala sa mga manulunda rana, sa mga anghel rana, pero ang tao wala na musimba diya niya. Yes, ato kung basahon igsuon. Kay gipasimba man sa amahan ang iyang anak ngadto sa tanan nga mga manulunda sa langit, atong sulayan kung saan na sa tao. Sulayan nato igsuon pagbasa ang Mateo kapitulo 14 bersikulo 33. Diyon sa pagsaysay. Mateo kapitulo 14 bersikulo 33. Niya. Kaya ato mang nakita nga gisimba man si Kristo sa tanan nga mga manulunda. Sa 14 bersikulo 33, nag-ingon din ang balaang kasulatan igsoon. Og sa nanakay silang duha sa sakayan, unya mihunong ang hangin. Yes. 33. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Hesus ug miingon, ikaw gayon ang anak sa Dios. Atong makita igsuon nga bisan ang mga apostoles nga didto sa sakayan, nga nakaangkon sila og dako nga pagsulay pinaagi sa dagko nga balod, human adtong maong pagsulay igsoon, ilang gisimba si Jesus didto sa sakayan. Meaning, si Jesus Christ mga kaigsuonan, nagsugo ang amahan, simbahan ninyo siya kamong tanan nga mga manulunda sa langit. O ang mga apostolis ning simba usab ngadto kang Hesus. Kumusta man igsoon kitang mga tao? Maingon ta nga si Kristo mga kaigsuonan, tao? Tao si Kristo, dili Dios. Atong namatikdan igsoon, atong mabasa
sa balaang kasulatan nga kaigsuonan. Sukad sa sinugdanan, ang tao igsuon gagikan ra gyud sa yuta. Walay tao igsuon gagikan sa langit. Ang tao gagikan ra gyud sa yuta. Mahari ka man, mapresidente ka man sa nasod, or maunsa kang pagkaklasiha sa mga tao nga inila sa kalibutan, ang tanan gagikan ra gyud sa yuta igsoon. Wala magagikan sa langit. Pero si Jesus Christ igsoon. Si Jesus Christ asa gikan igsoon? Sa yuta ba? Basahan na to ang Biblia igsoon. Kung sa yuta ba siya gikan? Nagingon ang Juan igsoon. Sa Juan kapitulo 6 versikulo 38. Kay nanaog ako gikan sa langit. Dili aron sa pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundi aron sa pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Asa gikan ang anak igsoon? Asa gikan si Kristo igsoon? Gikan sa langit. Wala siya magagikan sa yuta igsoon. Gikan siya sa langit. Now, pag-abot niya igsoon sa yuta, kumusta man? Ato kung nabasa sa Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 5, tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, mingon siya sa Dios, dili ka gusto sa sakripisyo o mga halad sa mga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Atong makita o masinati nato igsoon na si Kristo mao ang katapusan nga halad. Kay kadtong mga mananap nga gihalad kaniadto, ginasunog kaniadto, dili to makawagtang igsuon sa sala sa katawhan tanan sa kalibutan. Munang giandaman siya og lawas nga iyahang kasudlan igsuon. Ato nang giplastar igsuon sa nang labay. Ato nang giplastar igsuon kung naunsa ang pag-abot niya dinhi sa kalibutan. Ado na siya lawas nga gisudlan. Mao to ang lawas usa ka bata nga gipanganak ni Birhen Maria. Mao to ang iyang gisudlan mga kaigsuon. Nakaron og ang Ginoo igsuon misulod sa lawas sa usa ka tawo igsuon dinhi sa kalibutan. Ang atong Ginoo mahimo na di ay tawo. Ha? Kaya ang atong Ginoo gikan sa langit ning sulod man sa lawas, buot bang ipasabot igsoon nga nahimo na siyang tawo. Pananglitan ako igsoon. Pananglitan ako igsoon, musulod ko diha sa kutsi. Sa pagsulod na ko sa kutsi, nakita ko ninyo mga kaigsuonan, mga minahal na higala, nga ning sulod ko sa kutsi. Buot bang ipasabot igsoon nga ako nahimo ng kutsi? Klaro og tinaw igsoon nga na ako sa sulod sa kutsi, dili ko kutsi. Kasi so ato makita igsoon nga si Kristo ning sulod diya sa lawas sa tao, dili in taon siya tao igsoon, kundi Dios siya. Nabay mabasa nga si Kristo ang anak Dios. Ato nang nakita igsoon sa nang labay. Natay daghan nga mga teksto igsoon nga nagpamatuod nga si Kristo ang matuod nga Dios sa 1 Juan kapitulo 5 versikulo 20, naay mabasa igsoon sa mensahe ni Apostol Pablo sa Tito kapitulo 2 versikulo 13 nga kita nagapaabot sa bulahan nga paglaom sa pagpadayag ni Jesucristo ang dakong Dios ug mangluluwas. Naay mabasa igsoon. Unsa pa? Roma kapitulo 9 versikulo 5, na ilaha ang patriarka na tao si Kristo nga mao ang Dios. Oh, na tao si Kristo nga mao ang Dios, sumala sa mabasa sa balang kasulatan. Unsa pa igsoon? Isayas kapitulo 9 versikulo 6. Gihatag ang usa ka bata og ang usa ka bata pagatawgon og kahibulungan, magtatambag. Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan. Ang bata mga kaigsuonan nga gihatag, unsay gitawag? Gitawag sa Dios nga makagagahom ug amahan nga walay katapusan.
Si Kristo mga kaigsunan, wala tay supak kung tawgon siya og anak sa Dios. No, wala tay supak ni. Ato nang giminsahe igsoon nga si Kristo mao gyud ang anak sa Dios. Oh. Mao ni ang kamatuoran nga mensahe igsoon nga nagpamatuod nga ang Amahan Dios ang iyang anak Dios nga mabasa ug ang Espiritu Santo Dios. Nganong namugna ning tulo igsoon? Tungod sa pagluwas sa tao. Kay lain-lain sila buluhaton. Unsa may buhat sa Amahan? Ato nang kita igsoon. Ang buhat sa Amahan makita na sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Kay gihigugma sa Amahan nga Dios ang tibuok katawhan sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga si Kristo aron ang tanan nga mosalig kang Kristo makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni ang gugma sa Amahan igsoon. Mao ni ang buhat sa Amahan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak ngadto sa katawhan. Ato nakita igsoon. Mao ni ang plano ug buhat sa Amahan alang sa iyang anak. Karon unsa man pud ang buhat sa anak? Ang buhat sa anak igsoon ato pong mabasa sa balaang kasulatan sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21. Nga siya mag-anak og usa ka batang lalaki. Kay siya magaluwas sa tanan nga mga kasalanan sa mga katawhan sa kalibutan. Iyang luwason igsoon. Mo ni trabaho sa anak igsoon. Nagpakatao sa kalibutan tungod kay iyang luwason ang tanan nga mga sala sa kalibutan. Pasalamat ta igsoon. Nga gitagaan ta igsoon og grasya. Usa ka grasya mga kaigsuonan nga hatag gikan sa Amahan. Gihatag niya iyang bugtong anak. Mo ni ang tuyo ug tumong sa buhat ni Jesus Christ aron pagluwas sa katawhan. Unsa man pud ang buhat sa Espiritu Santo? Ang buhat sa Espiritu Santo igsoon ato nang nakita. Sumala sa mabasa sa sulat ni Apostol Pedro. Ingon dito igsoon nga walay propesiya nga ning abot pinaagi sa kabubuton sa tao or sa mga apostolis or sa mga propeta. Wala mo abot na. Kundili pinaagi sa Espiritu Santo o ang mga katawhan sa Dios nagapanulti sumala sa gitudlo sa Espiritu Santo. Mao ni trabaho sa Espiritu Santo igsoon. Ang trabaho sa Espiritu Santo mao ang pag-guide sa kasing-kasing sa tao. Mao ang paggiya sa kasing-kasing sa tao unsaon niya nga siya makasulti. Unsaon niya paghimo igsoon. Ang trabaho sa Espiritu Santo mao ang pag-guide sa hunahuna ug sa kasing-kasing sa tao. Ug kining tanan nga plano ining Amahan, Anak ug Espiritu Santo tungod sa kaluwasan sa tao. Ingon dayon ang ato nga mga higala sa gawas. Wala may mabasa sa Biblia. Wala may mabasa sa Biblia nga kanang Trinity. Dili man nimo mabasa gud ang Trinity kay Bisaya man ning atong Biblia. Pero kadto ka sa Biblia igsoon nga English, mabasa nimo ang Trinity. Kaya pumunta na, mabasa ba ang Trinity? Binili man na binisaya. English na igsoon. Tuwa na sa English nga Biblia. Sa makita na igsoon sa unang Juan, kapitulo 5, versikulo 7. Makita ni mo na. Makining tulo ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo, usara ni sila igsoon. Sumala sa mabasa sa Biblia. Usara, pararagod nimo, ikaw ra usa. Pero tulo ka mo ang imong ngalan. Imuhang first name, imuhang middle name, imuhang last name. Ikaw ra usa igsoon. Unya kung imong tanawon sa balaang kasulatan igsoon, ug i-compare nato sa atong hunahuna, murag imong paminaw lahi pa yan. Ang hunahuna sa tao lahi kaysa balaang kasulatan. Ngano man, ug dunay magkuyog nga bana ug asawa mga kigsunan, ang tao mo lantaw, duha man gyud sila. Pangutan-on ni mga tao, pila man kabuktong ng labay. Ay, duha ra man to sila. Duha ra ka tao, asawa ug bana, duha sila. Pero pangutan na ang Ginoo igsoon, pila sila ka tao kanang nanglakaw. Ay nga nang Ginoo usara. Kay kanang iyang asawa, gikan na sayang gusok. Sa pagbuhat sa Ginoo sa tao igsoon nga si Mao si Adan,
gipakatulog niya ug iyang gikuhaan og usok. Ug ang bukog nga gikuha gikan sa lalaki gihimo nga babae. Ha? Ug silang duha matud pa si Ginoo nahimong usa. Makita nimo ang duha, asawa ug bana igsoon, ang Ginoo mutawag niya usara sila. Tungod kay ang babae gikuha sa lawas sa lalaki. Mao ni mga kaigsuonan ang kamatuoran. Nga ang atong mensahe karon igsoon naghisgot may tungod sa kaalam ug kahibalo sa balang kasulatan. Unsaon nato igsoon? Nga atong makup-up igsoon ang tinuod nga pagtuo o tinuod nga pagtulunan. Aron ang tao igsoon maandam alang sa kinabuhi nga walay katapusan. Ining panahon na adto ta igsoon. Ang tanan nato nga gisulti niini mga taknaa atong napamatud-an sa balaang kasulatan. Atong napamatud-an sa balaang kasulatan nga ang buluhaton sa tao importante mga kaigsuonan nga atong masabtan kung unsa ang atong buhaton samtang ta nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Unang-una, tungod sa gugma sa atong Ginoo, igsoon. Naglantaw siya igsoon sa katawhan sa kalibutan. Samtang tuas siya sa palasyo igsoon sa langit nga lunlon bulawan. Nalantaw niya nga ang iyang mga anak sa kalibutan gisakit ug maayo ni Satanas nga yawa. Tungod kay wala na tagai ang yawa igsoon nga makasaka pa sa langit nun nga puloy-ana. Human si Jesus Christ na kaigsuonan nabanhaw gikan sa mga patay sa diha nga siya tuan na sa langit ng puloy-anan si Satanas nga yawa na kaigsuonan. Wala nay amnesty. Wala nay kapasayloan. Kundili si Satanas nga yawa ni ana sa kalibutan mga kaigsuonan ug wala na say luna nga makabalik pa siya langit. Kay dinhi sa kalibutan diin siya gitambog mga kaigsuonan nagpaabot na siya sa gamay nga panahon nga diin siya giandaman sa Ginoo ug katapusan. Mao ni igsuon nga naningkamot ug si Satanas sa kalibutan nga daghan ang iyang madala ngadto sa kalaglagan. Karon unsa may atong buhat? Nakita sa atong Ginoo igsoon. Mao ni ang sistema sa kalibutan niya ay mga katawhan nga gipaantos niya pinaagi sa balatian. Niya ay mga katawhan nga iyang gipaantos pinaagi sa kalisod. Niya ay mga tao igsuon nga imong makita sa kalibutan nga gidaog-daog sa panahon. Daghan kaayo mga igsuon ang nangabilanggo tungod lang igsuon sa mga butang nga nakapile ang mga kaso mga kaigsuonan unya usa lang di ay ka dili makita nimo igsoon nga mapasaylo sila tungod kay sa ulahi nahibaw-an nga ang ila di ay usa lang di ay ka tumbok mga kaigsuonan pero nagantos diha sa bilangguan. Daghan pa mga tao mga kaigsuonan nga gisakit pag-ayo sa Satanas nga yawa din sa kalibutan. Mao na hinungdan nga gikanaog igsuon sa Ginoo. Iyang gikanaog sa kalibutan pinaagi sa pagbuhat niya sa iyang kabubuton. Ug sa iyang pag-abot ni sa kalibutan igsuon nagtawag si Jesus Christ sa katawhan mga kaigsuonan alang sa pagpatalingog sa mensahe. Unsa man ang mensahe igsuon? Ang mensahe igsuon nga gihatag sa atong Ginoo mao ni nga kinahanglan igsuon atong sundon ang iyang mga gitudlo ug unsa ang angay nato nga buhatan. Muna kun imong basahon sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 giingon dinhi sa maong panggawi gitawag ko kamo maingon nga alang kaninyo mianto si Kristo nga nagbilin kaninyo og panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Pasundon ta igsoon. Kini usa ka mensahe igsoon sa atong Ginoo. Ingon igsoon si Jesus Christ
Ako nagantos, gatawag ko ninyo, ug ako naghimog panig-ingnan aron kamo managsunod sa akong mga tunog. Kumusta man si Apostol Pablo, igsoon? Si Apostol Pablo, nga iyang mensahero, mga kaigsuonan, nag-ingon, igsoon, sumala sa balaang kasulatan. Atong makita nga si Apostol Pablo nagsulti sa Kapitulo 11, igsoon, versikulo 1 sa balaang kasulatan. Ingon si Apostol Pablo, magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagmaawaton kang Kristo. Pasundod ta, igsoon. Ingon si Kristo nga ako nagantos, nagbilin kong panig-ingnan aron kamo managsunod sa ako mga tunog. Ingon po ang iyang mensahero, magmaawaton kamo kanako, kay ako nagmaawaton kang Kristo. Buot ipasabot nga kaigsunan, ug unsa ang iyang kinaiya ni Kristo, mausap ang atong buhaton. Di ba? Karon, igsunan. Unsa may atong makita sa atong palibot sa atong panahon. Karong panahon na igsunan, daghan kayo ng mga pagtulunan nga mikuyanap karon sa kalibutan. Mga pagtulunan sa kalibutan, mga kaigsunan, imong makita ang og pila ka tawsan ang pagtulunan sa kalibutan. Ug tungod sa atong balaod nga nag-ingon ang Philippine Constitution sa page 18, Article 3, Section 5, nag-ingon, no law shall be made respecting ang establishment of religion. Mo nang bisag unsa ang imong pag-worship, mga kaigsonan, naglantaw ang ato nga mga kadagkuan sa otoridad, dili kanya hilabtan tungod sa freedom, mga kaigsonan, nga naa sa Philippine Constitution. Padayon ta, mga kaigsonan. Ang mensahe sa atong Ginoo nag-ingon, kung atong tun-an ang iyang kamatuoran, susiha ang balaang kasulatan. Sa diya nga girekomendar sa Ginoo igsoon ang balaang kasulatan, matud pa sa atong Ginoo igsoon. Nag-ingon siya sa Juan Kapitulo 5, versikulo 39. Ingon siya, susiha ang balaang kasulatan, kay naa ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni igsoon ang gisulti sa atong Ginoo. Sa diya nga kita nagtuon karon nini mga taknaa, ginamit nato ang balaang kasulatan. Ug makita ninyo igsoon ni apo ning Bible igsoon nga akong giingon kaniadto sa miagi nga naatay Bible nga gitawag og Vulgata Latina. Nganuman, bisag unsa nga Bible atong gamiton igsoon, dili na nimo makaplagan ang words nga adlaw nga Sabado. Sa ato nga mga bag-o karon igsoon nga mga gibuhat nga Biblia, ang imong mabasa igsoon adlaw ra nga ipapahulay. So og adlaw nga ipapahulay, pwedeng Biyernes, pwedeng Domingo, pwedeng Sabado, pero igsoon sa pagkatinuod, wala gid malitok ang original nga pulong tungod kay ang Biblia igsoon nga gitawag og Vulgata Latina, ambot og pila na lang ni kalugas karon. Gamay ra gyud kay ning Biblia ha. Tungod kay imong makita sa pagsulbong sa daghan nga mga pagtulunan sa kalibutan, ang tanang Biblia igsoon gikuha gikan dinhi sa Vulgata Latina. Pero tungod kay ang ilang gihawiran, ang ilang gipas-an nga relihiyon, samtang nagtuon sila sa Biblia, against na sa Sabado igsoon. Tuaman sila sa Biyernes, against sila sa Sabado. So dito na lang sila sa Biyernes magpirmi. Ang uban po igsoon nga nagtuon og Biblia, nga naghawid ng relihiyon daan, nga nagtuon sa Biblia, dili na pud sila kabulag igsoon sa Domingo. Kay mo may ilahang doktrina. Kaya ug moadto sila sa Sabado, mabikil sila sa ilang relihiyon. Ang ilang creator dito sa ilang gitawag og executive committee, mapangka sila igsoon kung sundo nila ang Biblia. Mao na hinungdan nga gibutang na lang nga adlaw nga ipapahulay, dili kayo tin-aw. Pero sa diha nga imong tanawon ang Vulgata Latina igsoon, klaro og tin-aw
kung unsang adlaw ang balaan nga adlaw. Igsoon. Kasi din sa igsoon sa Catholic version, diri ka sa kanang naang ani ka igsoon sa King James version o uban pang mga version sa Bible, dili mo makaplagan igsoon ang adlaw nga Sabado. Diha lang nimo makaplagan sa Vulgata Latina. Unya karon igsoon. Ang problema diha sa atong balaod igsoon, nakabutang man ang Ten Commandments. Tibuok balaang kasulatan mga kaigsunan, isa lang ka kapitulo, isa ka bersikulo nga ang Dios mismo mo'y nagsulat sa iyang tudlo. Kining Ten Commandments mao iyang gisulat. Nakaroon igsoon sa diha nga imong basahon igsoon ang Ten Commandments sa tibuok Biblia. Kay kining napulo ka sugo mga kaigsunan, do na may usa niini nga gitawag igsoon og silyo. Unsa man ning silyo? Sa topic nga atong gitunan igsoon, may tungod sa silyo o may tungod sa marka sa manap nga mapintas. Sa miagi natong pagtuon atong natun-an nga sa pila ka libo nga mga simbahan nga nagkalain-lain ang ngalan, sa pila ka libo ang grasa sa mga tao sa kalibutan makigsunan, pero sa pagbalik sa Ginoo, duhaon ra niya ka grupo igsoon, duhaon ra niya ka pundok nga gisilyuhan sa iyahang silyo igsoon, nga ang imong ngalan na butang ining mao nga silyo o kining silyo igsoon sa kalaglagan. Now karon imong tan-awon, unsa man ang silyo sa napulo ka sugo igsoon alang sa tao. Kay sumala sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 27, gibuhat ang kasuguan para sa tao. Wala buhata ang kasuguan para sa Ginoo igsoon. Doon na bitay nang mutanan ako, hala ang Ginoo wa man makatuman sa napulo ka sugo. Yes. Ang gabuhat sa napulo kasugo igsoon ang Ginoo. Mo nang gaingon ang Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 nga ang kasuguan gibuhat para sa tao, dili para sa Ginoo. Kay mo nay plano sa Ginoo igsoon nga dili unta ta magpinatyanay, dili unta ta igsoon magira, dili unta ta igsoon magdinautay tungod aning sugo nga iyang gisulat sa tudlo. Pero sa Ginoo mga kaigsunan, siya mo'y tag-iya sa tanang kinabuhi sa tao, siya mo'y tag-iya sa tanan niya nga gibuhat. Way katarungan nga moingon ang Ginoo nga ang Sodoma o Gomora akong sunugon, akong laglagon ang mga katawhan dito. Total ako may tag-iya sa tanang kinabuhi. Wala tayo mahimo igsoon. Kaya nga itong Ginoo igsoon, dili siya under sa napulo kasugo. Kung dili siya mo'y magbuot igsoon sa napulo kasugo. Munang ang napulo kasugo gibuhat sa Ginoo para lang na sa tao, dili sa iya. Ato na sabtan igsoon. Nakaroon unsa man ang silyo sa napulo kasugo makigsunan nga 100% nga ang imong ngalan na silyuhan ining maong sugo. Exodo kapitulo 20 igsoon bersikulo 8. Unsa man ang adlaw igsoon ang gisulti. Sa tibuok igsoon bala ang kasulatan. Atong basahon igsoon. Atong basahon dinhi sa gitawag igsoon og Vulgata Latina. Unsay makita nimo igsoon? Gisulti niya dinhi mga kaigsunan sumala sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. Ingon dinhi, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw nga Sabado. Kung balikan igsoon, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw nga Sabado. Kung pahulan, sa unong kaadlaw magbuhat ka, himuon mo ang tanan nga mga buluhaton. Apan sa ikapito nga adlaw, nga iya sa Ginoo ang Sabado, dili ka maghimog bisan unsang buhat. Kasi, Sabado ang gisgutan igsoon, o gibutang pa diri sa balaang kasulatan, hinumdumi ang adlaw nga Biyernes. Ang pag-Biyernes ta igsoon. O giingon diri sa balaang kasulatan, hinumdumi ang adlaw nga Domingo. Magdomingo gyud ta igsoon. Pero ang gibutang diri mga kaigsoon, hinumdumi ang adlaw nga Sabado. Sabado gyud ang gisgutan diri mga kaigsoon. Kana ramang sa Exodo, wa naman siguro lain ana. Kung isa ka nagkurti, murag dili na mo click gihapon. Kaya kinahanglan magduha. Umasa tag lain igsoon.
Mubasa taglain. Atong basahon og sulay mga kaigsunan ang gisgutan sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 20. Unsay giingon sa balang kasulatan? O ang akong mga Sabado santusa aron sila mamatilimadon taliwala nako og kaninyo og masayod kamo nga ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Unsay ipasantos igsoon? Unsay ipabalaan sa tawo igsoon? Adlaw sa Sabado o giingon pa sa Ezekiel igsoon nga adlaw nga Biyernes insakto gyud ang nanimbag Biyernes. Pero miyon ang Ginoo igsoon sa balang kasulatan nga ang gisulti dinhi adlaw nga Domingo. Di magdomingo ta. Pero ang gisulti diri igsoon ingon ang Ginoo adlaw nga Sabado. Balaana ang akong adlaw nga Sabado kay kini mo'y timaan nimo og nako. Silyo igsoon. Usa ka silyo ang adlaw nga Sabado nga gisigutan sa napulo ka sugo. Now og dili ka mga kaigsuonan masilyuhan dinhi sa kalibutan mga kaigsuonan. Unsaon nimo pagsulod didto sa langit ng puloy-anan? Kasi makita nimo igsoon ang kamatuoran. Ang kamatuoran mga kaigsuonan nga motultol sa kinabuhi nga walay katapusan niya sa balaang kasulatan. Atong ipadayon mga kaigsuonan. Nganong importante ang gisulat sa tudlo sa Dios. Lakip na number 1 ang adlaw nga Sabado. Nganong importante. Tungod kay sa iyang paghukom mga kaigsuonan. Ang paghukom gibase diha sa sugo sa Ginoo. Ay uban mo ingon, kami manimba, dili naman mi mo gamit og Biblia kay maminaw rami sa among ministro, maminaw rami sa among pangulo, dili namin magdalag Biblia. Wala tay problema na igsoon. Pero ang giingon sa balaang kasulatan, giingon igsoon, ikaw mismo mo'y mususi sa imong kaugalingon sa balaang kasulatan. Kay ang tagsa-tagsa mga kaigsuonan, mga tubang sumala sa gisulti sa balang kasulatan. Dili ang tanan magtawag o Ginoo, Ginoo, makasulod ka sa langit ng puloy-anan. Kadto lang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Unsa may pabuhat sa amahan? Di ba? Igsoon. Unsa may requirements? Kana gani mo abroad na mga kaigsuonan? Hunahunahon nimo? Pwede ba ka mo abroad ka igsoon o dili ka mo kuha mga requirements? Ang requirements mga kaigsuonan, kuha ka og police clearance, kuha ka NBI clearance. Makita dito og unsa ang imong pagkatao pinaagi ining duha ka papel. Sa diha nga naa na kay ining duha ka papel ang imo na pod igsoon nga natawhan. Ang imo na pong birth certificate. Unya dadon nimo dito sa usa ka opisina mga kaigsuonan nga nag-issue og passport mga kaigsuonan. Dili ka kakuha og passport og dili ka makakuha sa requirements. Bisag masayop ang spelling, pabalikon ka kay kinahanglan kuhaon ang original. Requirements igsoon. Dili ka makasulod sa langit ng puloy-anan og dili nimo makuha igsoon ang requirements. Unsa may requirements? Silyo. Silyo igsoon. Karon kung nagsimba ta mga kaigsuonan. Ngayon ta, tato pa sayop dahil magsimba ta og kanang Biyernes. Dili sayop. Musimba ta og muampo ta sa Ginoo og Domingo. Sayop ba dahil? Dili sayop. Ang tanang adlaw nga gibuhat sa Ginoo igsoon sumala sa Biblia puros maayo. Pero doon ay pinasahi. Kung sa may pinasahi, aning puros maayo. Ang ikapito, mga kaigsuonan mo at pinasahi kay dunay tulo ka formula nga tuwa dito. Ang adlaw nga Sabado nga mao nga ikapito gipanalanginan sa Ginoo. Ang adlaw nga ikapito nga mao ang Sabado iya kining gibalaan. Gipanalanginan o gibalaan. Ang adlaw nga Sabado nga mao ang ikapito iya kining gipahulayan. Ayo sa igsoon. O kini mao'y timaan igsoon. Mao kini ang silyo nga gihatag sa Ginoo sa iyang katawan dinhi sa kalibutan. Munang patun-on ta igsoon og Biblia. Ang atong pagtuon karon igsoon. Ang atong pagtuon mga tangtang ang mga maskara sa bakat nga mga pagtulunan sa kalibutan.
Pasensya lang mga minahal nga higala o mga kaigsunan kun ang ato nga pagtulunan supak sa balaang kasulatan. Pangutana lang mo igsoon. Diya sa comments, pangutana lang mo. Og ayaw mo pagtuo sa akong itubag og dili nato basahon sa Biblia ang akong itubag. Ipasalig na ko na ninyo igsoon. Bisag unsa ang inyong ipangutana, akong ipasalig. Akong tubagon sumala sa babasa sa balaang kasulatan. Parayon na igsoon. Ngano man nga dunay mga tawo nga moingon, kanang Biblia binuhat ra man ang tawo. Di ba kasagaran igsoon? Kasagaran sa mga tao magigsunan dili nami mo dala-dala og Biblia paingon sa simbahan kay binuhat ra man po nagtawo. So, dunay mga katarungan mga kaigsunan ngano nga dili basahon ang Biblia kay matangtang ang maskara sa atong pagtulunan. Murang dili pagbasa. Pero kani ato ay igsoon lahi ni. Lahi ni ang atong pagtuon karon, walay relihiyon nga atong gidala igsoon. Gipadapli nato ang tanang relihiyon. Lakip ang Adventista atong gipadaplin. Gitun-an nato karon ang balaang kasulatan. Atong tanan og asa paingon ang kamatuoran igsoon. Unsa may giingon igsoon sa Jeremias kapitulo 36 bersikulo 2. Klaro og tin-aw nga ang usa ka propeta mga kigsunan wala kahibalo ug unsa ni iyang gipangsulat. Tulayan nato basa. Bersikulo 2. Ingon ang Ginoo, kumuha ka og usa ka linukot sa usa ka basahon. Isulat niini ang tanan nga mga pulong nga isulti ko kanimo. Batok sa Israel, batok sa Huda, batok sa tanan nga mga nasod, sukad sa adlaw sa akong pagsulti kanimo. Sukad sa adlaw pa ni Hosias og hangtod niining adlaw. Ato makita igsoon. Nagsulat ang usa ka propeta mga kigsunan. Wa sa kahibalo og unsa ang mga pulong nga dikta diha sa iya. Og iyang nakita mga kigsunan nga ang balaang kasulatan ang Dios mo'y nagdikta sa mga magsusulat pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Mao na igsoon nga nag-ingon ang Galacia 1:8 bisan pag muingon ang usa ka mensahero gikan sa langit apan ang iyang gisulti dili sumala sa balaang kasulatan ipatunglo siya. Kay ang balaang kasulatan mao ang usa ka basahon igsoon nga girekomendar nga gituga sa Dios alang sa tao. Mao na sa katapusan atong makita igsoon sa pinadayag nga nagsulat sa propesiya. Nag-ingon ang pinadayag kapitulo 10 bersikulo 4. Klaro og tin-aw nga atong mabasa igsoon kung giunsa ang pagsulat. Ingon dinhi, og sa nakatingog na ang pito ka mga dalugdog isulat ko na unta kini apan akong nadungog gikan sa langit ang usa ka tingog nagingon ililong ang tingog sa pito ka dalugdog ug ayaw kini isulat. Gikontrol sa Ginoo ang pagsulat sa balaang kasulatan. Busa ang balaang kasulatan igsoon nag-ingon ang kapitulo 22 bersikulo 18-19 akong pasidan-an ang tanan nga mga katawhan sa kalibutan kinsa tong magdugang niini dugangan ang iyang silot kinsa tong magminus niini kuhaan pud siya sa kahoy sa kinabuhi alang sa iyang kaugaling. Laktod pagkasulti igsoon dili nato dugangan dili pud nato kuhaan ang nakabutang sa balaang kasulatan. Kining atong pagtuon karon mga kaigsunan, mga higala, mga minahal namo nga mga higala. Kining atong pagtuon karon mao ang pagsusi sa balaang kasulatan. Atong gipadaplin ang tanang relihiyon igsoon. Kay kung magsusi ta sa balaang kasulatan nga gapas-an ta og relihiyon, galugdot ang relihiyon igsoon, mapugnan ka sa diha nga mobasa ka sa mga basahon sa balaang kasulatan. Busa ang relihiyon atong ipadaplin, atong tun-an ang balaang kasulatan. Mismo igsoon ang Dios ug ikaw ra ang nasayod unsaon nimo igsoon pagtuon ang balaang kasulatan. Busa kining atong pagtuon karon igsoon mao ni ang butang nga bililhon og importante alang sa atong sa tagsa-tagsa ka mga kinabuhi ilabi na sa pamilya nga atong girepresenta. Niningtak na sa kautuon igsoon
giapas na ta sa atong oras o akong gipasalamatan ang tanan nga naga-open sa inyong tagsa-tagsa ka mga cellphone karon. Salamat kayo. Ang Dios magapanalangin gayud kaninyo o nining takna sa kabuntagon mga kigsunan. Akong gipasalamatan ang ato tanan nga mga higala o atong mga kaigsuunan. Akong gipasalamatan ang inyong pagsuporta sa atong buhat. Mga nining mga taknaa, ako magaingon kaninyo sa sunod na pud nato nga mensahe igsoon sa adlaw na pud nga Domingo alas 11 to alas 12 atong pahinumdom igsoon, atong ipadayon ang atong paghisgot mahitungod sa propesiya. Ang propesiya igsoon usa ka bililhon o importante sa atong mensahe nga atong makatunan tungod kay ang mga butang nga atong matuki diya sa propesiya pagkahatag kanato igsoon og panglantaw alang sa atong pagpuyo unya diya sa langit ng puloy-an. Nining takna sa kabuntagon, Dios magapanalangin kanato ug akong gihangyo ang tanan alang sa pag ampo nining takna sa kautuhan. Magampo ta igsoon. Dalaygon og silimbaho namong amahan, anaka sa kaitasaan sa mga langit. Dili matukib among kalipay Ginoo, nakatapos na usab kami sa amo nga tulumanon alang sa pagmensahe dinhi sa lanog sa kamaturan part 2. Ginoong Dios nining tagnaa, salamat kayo sa imong presensya na imong gihatag kanamo sa maayo nga panahon. Ug ako nagaampo Ginoong Dios nga nining mga tagnaa, itugot Ginoo nga ang gahom sa balang Espiritu Santo magagiya sa mga hunahuna o sa mga kasing-kasing sa tanan nga mga nag-open sa ilang mga cellphone ini mga takna. Ginoong Dios, ako nagahangyo kanimo. Adunay mga pagsulay kalisdanan sa kalibutan nga gipahamtang karon sa kalibutan nga amo matagamtaman. Itugot Ginoong Dios nga ang tanan namo nga mga kaigsuonan nga naga-open sa ilang cellphone ini mga taknaa. Ginoong Dios, itugot nga ikaw magapanalangin sa matag pamilya nga ilang girepresentan. Ako nagaampo amahan nga balaan nga ikaw magapanalangin sa ilang tagsa-tagsa kapang ginabuhi. Imo silang panalanginan Ginoong Dios ang amo nga mga minahal nga mga higala, minahal namo nga mga igsoon, anaay uban naghambit sa mga balatian. Niini mga takna ako nagaampo Ginoo nga ikaw magahigap sa ilang tagsa-tagsa kalawas nga adunay balatian. Ug itugot nga ikaw magapaayo ngadto sa ilang sakit, dili kami malipayon Ginoo nga magapatalinghog sa imo nga pagmensahe unya aduna kami mga balatian nga gihambin sa among panglawas. Dinig takna ako nagaampo usab Ginoong Dios, dili lang kanamo karon dinhi ako giapil pagampo ang mga minahal sa among kinabuhi nga tuwa sa layo nga mga dapit tuwa sa laing nasod. Usaha kami Ginoong Dios sa pagsapnay sa imong gamahanan nga mga bukton, maligay kami sa tanang katalagman, mga disgrasya ug bisan pa sa mga pagsulay sa kalibutan. Amahan nga balaan, aniya kami naghinapos nga kalibutan, aniya na kami sa katapusan nga yugto sa mensahe. Ako nagaampo Ginoong Dios nga ang tanan namo nga mga higala o mga igsoon nga naga-open sa ilang cellphone, tibuok pamilya nga ilang representaan. Maluoy ka Ginoong Dios ang ilang mga ngalan mabutang sa basahon sa kinabuhi aron sa imong mga pagbalik Ginoo ang amo mga igsoon o mga minahal nga higala o mga Bible study ang tanan makatagamtam sa kinabuhi nga wala nay katapusan. Salamat amahan sa panalangin nga imong giandam kanamo ug salamat amahan sa pagtubag nimo sa among pagampo amo kini kinasalig sa ngalan ug gahom ni Kristo nga among mangluluwas. Amen. Mayong udto kanatong tanan mga kaigsoon. Sukad ako nahibalik sa tiilan sa Ginoo. Kanunay kong malipayon, kay siya nagtabang kanako.
Jesus akong dawaton. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Karon na hinumdum ka ba sa imong pagkadautan? Nakapamalandong ka ba nga si Jesus nahigugma? Busa karon paghinulsol, duol karon sa Ginoo. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Pagkapait palandungon, nga ang Diyos nag-ingon, ang mga walay pagtuo isalibay sa kalayo. Busa karon paghinulsol, duol karon sa Ginoo. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik.